Unsa may pasabot sa nahuli? Nga kanang mga Bisaya ba nga naa sa Katagalugan ba? Unsa may pasabot sa nahuli? Tagalog, pag nahuli, na late. Pero nahuli, dili ba nadakpan? Pag mayon kag dakpan, o di ba na siya arestado? Gidakop. Oh. Ato mga Bisaya may gala, lahi man ang namantay gidakop, napoy dakop, no? Slide lang gamay ang pronunciation, pero ang dakop, ano dakop sa kasada. Pero may kag dakop, kamo na may gala na ay warrant na. Bullseye! Bullseye! Sakit sa mangyod may gala, kay mayo man si Auntie Claire nga, dili na, wala mi miingon na. Paminahon ta na to, gabok, kisa gyud kaingon, be? Sige, kuno, itira kuno diya, be? XFM Katropa! Nahuli na si Zaldico. Aray. Bunga ito ng matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Hapit Jr. mabugwag akong... na mapanagot at makulong ang sinumang sangkot sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Pilit malagi. Santon Gold Coffee Mix nga adunay glutathione and collagen mapalit sa mga butika nationwide. Santon Gold Coffee Mix. Tuyo na ko na. Nahuli na si Zaldico. Bunga ito ng matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapanagot at makulong ang sinumang sangkot sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Okay. Santon Gold Coffee Mix nga adunay glutathione. Okay na, okay na. Balik kira ko, okay. Nahuli na si Zaldico. Op. Dara. Bullseye! Bullseye! Si Auntie Claire ang kaingon, nahuli na si Saldico. Ibalik ko pakita atong tweet. O tweet may tawag ana. O post ni BBM sa Instagram or wherever that is. Oh. Nahuli na si Saldico. Oh, magyapon suryahan. Iyahaman niyo. Bongbong Marcos napay blue badge. Oh. Nahuli na si Saldico. Headline. Nahuli na si Zaldico. So saan galing ito? Ayan! Ha? So asa nigikan, Auntie Claire, nga moingon ka nga hindi galing sa Pangulo ang word nga na-aresto? Gawas lang kung lain ang meaning sa nahuli o sa na-aresto. Tabangi daw ko ninyong hiluwasan. Ibig, amo ko no, be? Ayan! Na ba? Okay, mura ba gibinuagan taan ni mga higala ni kalakihan eh? Oh. Nga sana to mga higala nga kuan ako direbe ako sa ning pangitaon eh. Oh. Kaya mo kini mga higala to ipatukar oh. Baka kun ka. Mo? Baka kun ka. Liar, evil ka. Alas 7:45 na 49 na mga higala. Agatak na sa kabuntagon mga kaigsonan o kining orasa. Hatod kaninyo mga higala sa Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold by food supplement for healthy body and stronger immunity. Mga kaigsonan dunay mangustin, ampalaya, malunggay, garlic ug spirulina. Mapalit kini mga higala sa nagunang mga butika sa inyong lugar. Mapalit sa di mga higala sa Mercury. Palit ni mga higala di sa may South Star Drug. Kag babakal man ini sa TGP kag Generica nationwide mga katropa. Bullseye! Bullseye! Balik tang Auntie Claire. Oh. Ilag yung gilimod karon nga dili man kuno si Presidente Marcos mga higala mo'y gaingon nga naaresto. Dili man gihinoon word or term nga aresto ang giingon. Ang ingon mga higala nahuli na si Saldico. Tawa ng ihang post be. Oh. Nahuli na si Saldico. He is now detained in Prague after crossing into the Czech Republic without proper documentation. Mao man gid impormasyon, di ba? Nga musod ko noon ta may galag Germany si Saldi. Karon kay dunay problema mga higala sa mga papeles, gi-hold siya. Siguro that is the best term to use. Gi-hold. Oh. Gi-hold siya bagay igsoon for questioning, for clarification. Then after that, mga higala, basig walay nakitang sayop. No? Basi may galag lang, sige na taghisgot na may higala. Sige nagpa-headline si BBM nga nadakpan na naapay pagkapin istorya may higala si Auntie Claire. Maulawan ba mo ana na inyong kalaki, Auntie Claire?
Mawadaan na gyud sa mot og kredibilidad ang imong pagkatigpamaaba diha sa gobyerno ang maayo nimong buhaton? Unsa ba yung buhaton ni Agab? Hawa! Ay! Bisag kung saon nimo karon wala kami nga magtanaw mingon gyud mi. Klaruhan ninyo ng istorya ninyo diha. Kay grabe ra ba gyud ninyo ka kumbinsido nga nadakpan. Ngano man, kay ug dili pa sila kumbinsido nga nadakpan maygala di sila magpamidya. Dili sila maygala mag-una-una ag hatag impormasyon. In fact, mga igsoon, dapat tipid si karon maygala manghinambog pa. Mingon pa nga, bunga ito. Bunga ang singot ito. Oh, bunga ito. Tiwasa gani Gab, tiwasa. Nahuli na si Zaldico. Bunga ito ng matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapanagot at makulong ang sinumang sangkot sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Okay na. Tod kaninyo ka na sa Santon Gold Coffee Mix mga higala pero akong giinom karon premium day 3 tawa tiya. Diya may galami pudi okay pudi siya maigsoon kay basta mahutdan ko ato kani akong daganan mga kaigsonan. Bunga ito ng again para kalimot ko bay. Bunga ito ng matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapanagot at makulong ang sinumang sangkot sa maanumalyang. Okay. Bullseye! Bunga ito ng matinding paninindigan mga higala ni PBBM kuno na mapanagot ang mga sangkot mga higala, ang sinumang sangkot sa mga anomalya. Kinilandaan, Anticlair, sultihan ta ka et mali ka diri, no? Bitaw, mga katropa, kamu diha, bi. Kamu mga loyalista diha. Kanto ni ingon ako may gala nga DDS ko, sige, lalisa ko diri. Kapoy, sige istorya, way kalalis, lalisa ko. Sa una, di ko magigdebate, karon magigdebate na ko. Teka no, be? Lalisa kong tama ba ni mga igala ning istorya ni Anticlair diri? Na una may gala dai sekonta ni una nahuli na si Zaldico. Okay, period. Sunod may gala, bunga ito ng matindi pagsisikap ni Pangulong Bongbong Marcos na mapanagot ang sinumang sangkot sa anomalya. Nga niyang nahitabo, si Zaldico mo traverse unta from Czech Republic to Germany. We don't know what he is doing mga higala. Maybe naglakaw-lakaw si Zaldi, nag-travel si Zaldi, which is 100% may gala mo ginagihimong Zaldi. No? O ba na mo? Takas-takas, may gala. Kabalo mas BBM asa siya. Nga naman kabalo magkakatropang aral siya. BBM may ni-announce na. Nga to ako nos Portugal. So, again, balik ko. Si Zaldico ni adto dito mga higala sa na plug no na hold siya mga higala sa Czech authorities. Kay gipabalik man siya pag adto Germany may higala gipauli siya. No kay kulang ang mga kulang ang iya mga higalang dokumento. Unya gi-hold siya sa Czech authorities based on the law existing on or of Czech Republic. Paita ni. Czech Republic mga kaigsunan. No, Zaldico was being held, dili arrested, hold. Pero imo man gunang i-past tense sa grammar bay, may mong kalimutan ko na basta tama na akong grammar adya. Zaldico was being held mga kaigsuon using or in the name of the Czech law, mga higala. So how come, I don't know, burst the logic, o unsa mga higala koneksyon, nga makaingon si Anticlair mga higala, nga ang pagka-hold, dito mo yung dakop eh. Nga naman, sa Bisaya mga higala, pag mo yung dakop, arestado na. Oh. Amot lang sa Tagalog, kung ang nahuli, lahi ba'y pasabot. Hindi man ko Tagalog mga higala, so I cannot speak on behalf of Tagalog, mga higson. Basta kita mga Bisaya, pag mo yung dakpan ba'y? Dakpan? Oh, gab, usay pasabot na ba? Pagdakpan. Diba? Dakpan na arrested na. Oh. So balik ko na ko mga higala, si Zaldi was being held gamit ang balaod sa Czech Republic or the immigration law of Czech Republic. So is there any relationship mga higala sa si BBM? Mas labaw pa ni siya mga higala sa Czech immigration law? Ay! Ganong maingon man ka ante, imong guming ilaron tiyo eh. Ayaw ana mga Pilipino ba? Mura ba din nagpasweldo nimo nya imong ilaron na unsa man ka? Bakakon kang dako ay. Bakakon ka, liar, evil ka. Ha? Murag ana gyud siguro ba? Usay effort niya didto. Matinding pagsisikap ko na may effort ba siya doon? Ultimo pag-confirm kung tinuod bang nadakpan, hindi nga ma-confirm. Ginagawa nyo namang bobo ang mga Pilipino. Ano ba talaga yan?
Di ba? Ultimo, pag-confirm, may gala, if indeed, may picture ba talaga? Ang dami niyong sinasabi. Muingon pa mga igala, hindi, may ano kasi. Iba kasi ang balaod ng Czech Republic. Oh, iba pala. Kaya naman yung mas anti-clear nga, karon nga, nahuli na si Saldico. Bunga ito ng matinding pagsisikap ni... Nadakpan siya because he violated or somewhat may gala na iyang nahimo nga against immigration law of the Czech Republic. Not because of the effort of the Bongbong Marcos. Ay, muna klarong istorya. Di kay tanggalan na kabuot may galag hulugan ng anti-clear. Tanawa ni mga tao, mga Pilipino, ingani ka maayo atong presidente. Dakpa na si Saldico. Tungod ni sa paningkamot ni BBM. Lus ni mo. Pinawa. Wow, manistoryahan, ha? Naapagka sa katubangan, sabligan tagag kape nga premium D3 coffee mix. Bro, sayang po kayo, no? Sustansyado ra ba ni? Inya ka nang naong may gala ni... Way mga sustansya na mga dagwaya na. Kurya gaba. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Day, come on, sa may masulti ninyo ng pamahayag niya. Iyahamang ginang word by mo. Sabi mang... Grabe mang yung... karon mo tingog man naron. Di ba ni? Mo tingog lagi naron. Mo lagi na may big explanation na napakainaw ikatubang it. Bagaa gini mo kon. Ba? Napakainaw ikatubang ana. Ikaw ni... Na-hold si Saldi tungod sa balaod sa Czech Republic sa ilang immigration law. Plain and simple. Alara. Nga naman, in the first place, wa kahibaw ang Czech Republic nga naisaldi ko nag-exist aning kalibutan. Ikaduha pa de. Ikaduha mga igala. Wala kabalo po ang Czech Republic mga igsoon nga naabay sala ni saldi ko mga igala sa any nation or any country mga igala nga nag-exist aning kalibutan na. Ikatulo nga naman. Ang pangutan nga naman. Gumikan mga igsoon. Kanini, malimod ba ninyo ni? Walay red notice sa Interpol kang Saldico. Oh, gilihok yun ninyo na. Wala. Ay natatets, butiti kang dako. Ay, di ba? Kung niingon na tatog na huli, fights ra. Pero diri ko karon mo banat sa imong ingon, bunga ito ng pagsisikap, bungang singot. Dili! Tinatinuod, anti-clear. Oh, kuan lang yung kagyod. Kapon ka, liar, evil ka. Hawa! Ay, kana siguro mo tinuod, ante. No? Bunga ng pagsisikap. Oh, nahuli siya according to the immigration law of the Czech Republic. O sa may nabay influences BBM sa immigration law, wala. Ikaduha mga higala, nadakpan siya. Wa kabalo, way idea. Way idea mga higala ang Czech Republic o kinsa si Saldi kay kung may idea pa siya, di na siya mangutana. Moingon pa ba siya basig kaila mo ane? Ha? Naani diri na hold na mo. Oh. Kay mo man to ingon ni Secretary Bida nga mao kuno to mo kumpirma nga nadakpan na gyud kuno kay nakahibaw kuno sila kay duna ko na impormasyon ni abot nila nga niingon kaila mo ane? Nadakpan na ho niya na. Oh, na hold na mo ni. Wala dili nadakpan ang term eh. Na hold na mo ni basig kaila ninyo ni. Eventually mga higala, pwede yung buhian nga naman mga kaigsunan. Depende, no? Kung nakalapas na ko yung paglapas sa immigration law. But if wala, di po siya mga higala i-hold yun. Ngayon naman, man siya mga higala, lagi siya mabutang sa red notice, lagi siya Interpol. Paingon-ingon pagkagbunga ito ng pagsisikap ng matinding pagsisikap ng Pangulo? Ay, gusto, paminaw na to ko sabi kay iyahamang ginamega lang pulong. Di na iyay, imo na. Nahuli na si Zaldico. Bunga ito ng matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapanagot at makulong ang sinumang sangkot sa maanumalyang flood control projects sa bansa. So klaro na mga higala, misinformation. Dili gyud mao ang information clear. Unang-una na hold siya and hindi nahuli. Kisay gaingon na inyo ra po Secretary of Justice. He was not arrested. He was just being held for questioning. And he was being held for questioning because of the immigration law of the Czech Republic.
Hindi naman sinabi ng ZEC authorities na he was arrested dahil sa kay BBM. Ayaw na taek. Kuyawa ni mo eh. Diba? Tama ba na ako? Gab nasabtan ko ni mo ga? Basig ikaw na lang makasabot na ko ba? Basig sige ko gawakal ko di. Di way na makaintindi ni mga suking tagbalamati ta subong. O, naintindihan nyo ko? Mga katropa, may arata 645 ka mga viewers sa aton nga YouTube. No. Paminawa na ko rin na pamahayag ni Auntie Claire mga kaigsuunan. Ang rason, bunga ito. Claire, dili ko abogado ha. Pero di sa paghinambog mga igala, dili ko bagsak sa logic mga katropa. Kaya sa seminaryo, di mi ka proceed og philosophy mga igala ko bagsak mi sa logic. To mga cabs na to diya katong mga niagig seminaryo mga igala kay bawo mo ana. Bisag simple syllogistic o syllogism mga igala sa logic. Simple argument mga igala premise 1, premise 2, conclusion ato ginang agian di ba? Kasabaan ta. Inunta sa atong among professor sa una, sus Ginoo ko pare pero ano ka lasaw yung kag-utok hawa diri. Oh. Hawa. Ano ka? Gawas diri. Kay pag ang imong utok mo out of this world na gani, wala na. Badlongon yung ka nga you stick to the reality. Kay dili ni hyper reality atong gisgutan diri. Grounded ni sa kamatuuran. No? Pagayana na gani, no? So, kung akong i-dissect ang mamahayag ni Auntie Claire, masyadong pa-PR eh. Ano ka ngayon? Sabihin mo naman walang kontradiksyon. Okay, sige, sabihin natin walang kontradiksyon. Pero, lahi ng imong pamahayag diri. Nahuli na si Saldico. Sunod, premise number 2. Bunga ito. Conclusion na gani di na. Wa pa mga igalay supporting kuan premise wa. Diretso conclusion. Nahuli si Saldico. Therefore, bunga ito ng paningkamot ni BBM. Binuangan yun din yung mga Pilipino. Bay mo nang paminaw gid mo nako mga kaigsuunan. Kay mitikuloso kay ko bisag ka ng mga ginagmayng istorya, mga katropa. You know, kabalo ba mo nga sa naay subject nga philosophy of language, no? Gistadihan na mo na, gitun-an na mo na mga igala para di mi magpatakag interpret na ng Biblia. Oh. Mo manaywa sa uban, no? Tinuod lang di pas magkon sa manaywa sa uban. Naadyoy philosophy of language bay na isa ka subject na isa ka semester na. Duha pa gay ng uban. Pilabot ng hermeneutics, no? Tun-an gyud na siya. Nga naman para di ka magpatakag interpret anang giingos Bible. Kay magpatakag ang interpret anang giingos Bible, magtukod man kag imong kaugalingong kuan. Imong kaugalingong linya. Bantay ka ng uban nga, makabasa lang gani, may galang ingani. Oh, tukod na dayog iya. Di, mo na problema di aro. Oh. Mo na nga, mitikuloso kay ko, mubagting akong dalunggan. Maghinuktok ra ko, may gala ako ng i-dissect. Di magdidimaw. Sige na yung istorya ni Auntie Claire, PR ni. Nahuli na si Saldico. Bunga ito ng pagsisikap ni BBM. Ma'am, walay connection, ma'am. Actually, walay logical connection. Ngayon naman, kung tanawin mo sa reality, si Saldico nadakpan tungod sa immigration law. Og bisan mga igalag mo yung kag gi-flag down siya o gi-hold siya, ang ZEC authorities wa kay bawo kung naabay kuan. Kaya in the first place, wala mga igalay, walay red notice sa Interpol mga igsoon. If walay notice sa Interpol, given mga igala nga kadugay na nidagan ang investigasyon sa flood control, ang pasabot niya na mga igala, dili kayo seryoso ang gobyerno sa pagukod aning saldi. Bullseye! Bullseye!